Yes, welcome back ulang kita sa toang Bible Marathon Journey 2022 Communication with God, I will gospel sa karon o Bible Marathon Journey Edition 2022. Dili kita mag-apadayon og basa sa 1 Samuel chapter 24. Gitna ito lang kini ang kaloy ni David alang kang Saul sa Engade. So mubo lang kini, no, adun lang kini 22 ka mga verses. Ato kini pagkasudan atong pagbasa binagis pag-ampo. Mag-ampo kita. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagabalaanon unta ang mga alan, panhiyang mong gingharian, pagabuhaton tayo mong kabuton. Dini sa yuta maingon sa langit, sa tayong ikaroon sa pagkaon namo sa matagadlaw. Sila kami sa mga utang, mayroon na kami sa mga sa iluman sa utang ka namo. Iyo kami itugyan sa panulay, kundi luwas sa kami gikan sa lautan, kay imo ang gingharian, huwag ang gahumi, maya hangtod sa ngaturan. Amen. Yes, basa kita. Atong 1 Samuel, chapter 24. Og nahitabo sa diha nga sa paghiuli na ni Saul gikan sa pag lutos sa mga Pilastihanon nga kini gi sugilon kaniya nga nagaingon ani a karon si David ato as kamingawan sa Engade. Si Saul mikuha og tutulo kalibo ka mga piniling tao gikan sa tibuok Israel og miadto sa pagpangita kang David og sa iyang mga tao ibabaw sa mga bato sa mga kanding nga ihalas og siya nahiabot sa mga turil sa makarnero dool sa alagianan diin may osa kalangob og si Saul misulod aron sa pagtabon sa iyang tiil karon si David og ang iyang mga tao nga nagpuyo sa kinasulurang mga dapit sa maong langob. Og ang mga tao ni David na nag-ingon kaniya niya karon ang adlaw nga si Jehova namulong kanimo. Aniya karon akong itugyan ng imong kaaway nga nasa imong kamot o ikaw magbuhat kaniya sumala sa maayo kanimo. Nga si David bitindog og giputlan ang sidsid sa dapit ni Saul sa tago. Og nahitabo nga sa tapos ni Ana nga ang kasing-kasing ni David daw nagasakit kaniya tungod kay iyang giputlan ang sidsid sa sapot ni Saul. Siya mingon sa iyang mga tao, sa Jehova nagadili nga ako magbuhat nining butanga sa akong Ginoo. Ang dinihog ni Jehova sa pagtuyod sa akong kamot bato kaniya. Sa nakita ko nga siya mao ang dinihog ni Jehova. Basa gibadlong ni David ang iyang mga tao nining mga pulonga. Og wala magtugot kanila nga mutindog sila bato kang Saul. Saul mibangon gikan sa langob og mipanaw sa iyang dalan. Tod-taod mibangon usab si David og migula gikan sa langob og misinggit sa loyo ni Saul nga nagingon, akong Ginoong hari. Og sa diha nga si Saul milingi sa iyang loyo, si David miyukbo nga ang iyang naong haduol sa yuta og naghatag og katahuran.
Og sa dabed, mingon kang saol. Nganong namati ka sa mga pulong sa mga tao. Nga nagaingon, ani a karon si dabed, nagpangita sa pagdagmal kanimo. Ani karon ni nga adlaw ang imong mata nakakita. Kung giyon sa pagtugyan ni Jehovah kanimo ni nga adlaw sa akong kamot dito sa langob. Og ang oba nagsugyot kanako sa pagpatay kanimo apan ang akong mata. Nagluwas kanimo og ako mingon dili ko pagpakyawon ang akong kamot batok sa akong Ginoo kay siya mao ang dinihog ni Jehovah. Labot pa amahan ko. Tanawa ang sidsid sa imong sapot. Sa akong kamot, kay niana ang pagtutol ko sa sidsid. Sa imong sapot, og wala ko ikaw patya. Hebaluan mo, og tanawa nga wala gayud ing dautan. Ni paglapas sa akong kamot, og wala ako makasala bato kanimo. Besan pa pagpangita. Nagapangita ikaw sa akong kinabuhi sa pagkuha nini. Og si Jehovah magahukom sa liwala kanimo og kanako. Og si Jehovah magabalus kanimo alang kanako. Apan ang akong kamot dili gayod magadapat kanimo. Ingon sa gipamulong sa sanglitanan sa mga karaan. Gikan sa mga dautan, mugula ang pagkadautan. Apan ang akong kamot, dili magadapat kanimo. Kang kinsa ba mugula ang hari sa Israel? Kang kinsa ba ikaw magalugtos? Nagalugtos sa usa ka irong patay, sunod sa usa kapulgas. Basa si Jehovah maoy maghuhukom og muhatag sa paghukom sa taliwala kanako og ganimo og mutan-aw og mo laban sa akong mga katungod og magaluwas kanako gikan sa akong kamot og ginimahitabo sa diha nga natapos na ang pagsuti ni David nining mga pulong kang Saul nga Saul mingon mauba kini. Ang imong tingog anak ko nga David. Og gipatugbaw ni Saul ang iyang tingog og mihilak. Og siya mingon ka David. Ikaw labi pang matarong kay kanako. Kay ikaw naghatag kanako og maayo samtang gihatag ko kanimo ang dautan. Og ikaw nagpadayag nining adlaw kung onsa ang pagkamaayo mo kanako. Kay ingon nga si Jehovah nagtugyan ka nako sa imong kamot. Wala mo ako patya. Kay kung ang usa ka tawo makakaplag sa iyang kaaway, buhian bakaha niya sa minaayo niya? Basta si Jehovah nagbalos kanimo sa maayo. Tungod sa imong gibuhat ka nako nining adlawa. O karon, tanawa. Ako nahibalo nga ikaw walay duha-duha. Mahari gayud. Og nga ang gingharian sa Israel malig-on diha sa mong kamot. Sa panumpa karon kanako tungod kang Jehovah. Nga dili mo putlon ang akong kaliwat. Sa tapos kanako ug ayaw pagpapasa ang akong ngalan sa balay sa akong amahan. Sa David nanumpa kang Saul, ug Saul mi pauli. Apan si David ug ang iyang mga tao nangadto sila sa malig-ong salipdanan. Sumao ka na ang chapter
24 nga itong gisiting og naabot na to ang pang last nga verses, ang verses 22. So natapos na to, nang gisiting na to ang isa ka chapter, ang chapter 24 sa First Samuel. So ato kinitapuso ng ato ang pagbasa pinagi sa pag-ampo. Mag-ampo kita. Our Father, which art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our debt, as we forgive our debtors, and lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, and the power, and the glory forever. Amen. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw, sa inyong pusunod niya atong turmanon, ang pagkumalandong sa iyang pulong sa matagal daw sa matagal B.E. Kung pagbasa sa iyang pulong palang kasulatan nga makagagahom kung Word of God. Makini ang inyong Bible Marathon Journey 2022 Communication with God. I will gospel sa kini nga edition Bible Marathon. So hantod sunod gayon ang Diyos magapanain kayo. May laos tanan, dalaygon ang Diyos.